The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews chapter 10, verse 35 to 36. Therefore, do not cast away your confidence, which has great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Galatians 6:9, and let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Psalm 27:13 to 14, I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Isaiah 55 or 51:11. So the ransomed of the Lord shall return, and come to Zion with singing, with everlasting joy on their heads. They shall obtain joy and gladness, and sorrow and sighing shall flee away. Before we start our Bible study today, ikinahanglan na ito hingalan sa tanan na ito mga salang nabuhat ng adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Magampot, abalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, una sa tanan, sa imong pagdala ka namon ng dapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami karon, tangtangang mga babagan sa mga nauna, aron kami makapunting lamang sa imong igutudlo ka namon ng adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, o ang atong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome na usab. Niya pa kita, pagkadupot ni atong tunanan nga giuluhag the only means of salvation. Now, mautana ko nimo. How to get to heaven after we die. Mao gina. Unsaon nato pagkailangit human kita mabugtoi sa atong ginhawa. Okay? Apa nato namang nasayran sa taon-taon na gyud natong giduputan nga pagtuon nga ang bugtong pagi sa pagkailangit human kita mamatay mao ang unsa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang
mao kana ang bugtong paagi sa pagkahilangit human kita mamatay ning atong lawas. Si Ginoo Kristo nagkanayon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Now, mangutana ra ko nimo, ikaw nga magtotoo, my fellow believer, unsa may makaadto sa langit? Or kinsa may makaadto sa langit? Mao na una. Ikaduha, unsa may buhaton nato dito sa langit? Ikatulo, kadtong tuwa na sa langit, nahibaw ba kini silag unsay nagpangitabo dinhi sa kalibutan? Ikaupat, maghibalanay bata sa usag-usa dito sa langit? Well, unsay gisulti diya sa Hebreanon 4:12, nasagad na itong ginabatbat sa di pa kita magsugod sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos. For the Word of God is alive and powerful. Okay? Ang Diyos, di lamang ang makahimo sa paghukom sa mga hunahuna ug mga tinguha sa kasing-kasing tao. Anay daghang mga tao nga tuwa na sa langit ang mahibong ug moingog nganong niya maning tawhana dinhi sa langit nga gituhuan ko manog gipakaingon ko di na siya magtutuo. Ug niya doon na say uban nga mahibong umoingon asa man si so and so nga gipakaingon ko magtutuo to siya, wa man di siya dinhi. Well, ang Mateo 7:21-23 nagkanayon, ug si Jesus miingon, dili ang tanan nga nagaingon ngari kanako og Ginoo, Ginoo ang makasulod sa gingarian sa langit, kundili siyara kinsa nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Kay niya ng adlaw, daghan ang magaingon nga ni kanako og Ginoo, Ginoo. Wa ba di ay kami propesiya ubos sa imong ngalan, ug ubos sa imong ngalan wa ba di ay kami magapahawa og mga demonyo, ubos sa imong ngalan nagapamuhat man kami og daghang mga milagro? Ug unya sultihan ko kini sila sa pag-ingon og pahawa kamo gikan kanako, kamo nga magbubuhat og mga daungkan, wala ako kailan ninyo. Now, ato ragong i-underline o badlisan sa ubos ang pulong diyas, versikulo 22. Niya ng adlaw, daghan ang magaingon nga ni kanako. Now, usa may buti ba sabot sa niya ng adlaw? Di ba kang unsa lang giingon og niya ng adlaw? Tubag, mao na adlaw sa paghukom, Judgment Day. O giingon nila adlaw sa pagpanudya, mo ba? Now siya magaingon, dili lamang kay jutay rang mga tao ang mahibulong, kundili daghan ang mahibulong kinsa nagadahom nga dawaton kini sila sa Dios dito sa langit. Hinunua ang tinuod, isalikway kini sila pahilayo sa langit. Apan nga nung ingon man kini niini? Well, iyan lang. Gumikan kay didto man sila musod ug musunod sa sayop nga agianan sa tanang higayon. Abigod nimo, paminaw gyud. Ang Biblia nagatudlo nga adunay duha ka agianan sa kinabuhi nga musangko sa duha usab ka mga padulngan, destinations.
Nabasa ka ng Mateo 7:13 o 14. Halapad og sayon ang ganghaan nga musangpot ngadto sa kalaglagan ug daghan ang nagasud niini. Apan hagipot ug malisod ang agianan padong ngadto sa kinabuhi ug diyutay ra ang nakakaplag niini. Di ba klaro kayo na? Mao kini ang gipamulong ni Jesus. Nga adunay duha ka mga agianan o dalan niining kinabuhi. Ang usa, halapad og dakong highway. Usa kini ka highway, dakong highway nga diin ang sangputan gyud niana mao ang impyerno. O kasagaras mga tao nagaagi diha. Apan si Jesus miingon nga ana ay laing agianan nga padung sa pikas niana, opposite direction, nga hagipot lisod pagayong agianan apan kanang maong dalan mudangat didto sa langit. Ug abi nimo, labihan sa kadyutay rang mga tawo ang nagsubay diha. Dyutay ra. Karon, unsaon man nimo sa pagsiguro nga naa ka nagsubay sa hustong dalan? Ang husto bang highway nga mosangpot o padung sa langit? O dili highway nga mosangko sa impyerno? Paminaw. Naay bagang duot sa katawhan diha sa gawas kinsa matinud-anon. They sincerely believe, matinuorong nakatuo nga mahilangit kini sila. Matinud-anon kini silang nagasunod sa ubang mga agianan nga ilang gituo ang mudangat dito sa langit. Sama pananglit sa agianan sa Hinduism, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witness, ug daghan pang uban. Daghang nagkadaiya nga mga nagkalain-laing paagi nga ilang gituhuan o gidahom nga makapadangat niini nila sa langit. Tinuod ang ilang pagdahom, matinuoron kini sila o kinasing-kasing pagyon. Apan paminaw, bisag unsa ka sinsiro pa nimo, mahimo nga sinsiro kasi imong pagkasayop, you can be sincerely wrong. Dungog ka. So, unsa ang malagi nimo sa pagkasiguro nga naa ka mag-aagi sa hustong dahan paingos langit ug dili sa highway sa paingos impyerno? Abi nimo, ang imong journey magasugod dili dito sa sunod nga kinabuhi. Ang journey ulaktunon paingon ba sa langit o paingon sa impyerno, magsugod din hining kinabuhiya. Niining kinabuhiya karon ana ka sa usa niining duha ka agianan. You're on one of two roads. Mo kanay gipamulong ni Ginoong Jesucristo. Either nga naa ka sa highway to heaven o sa highway to hell. Namungutan ko kanimo pag-usab. Unsaon man nimo pagkaibaw nga naa ka magsubay diha sa highway to heaven o agianang mo padangat nimo sa langit? Well, paminaw. Dunay upat kaingnon ta signposts nga kinahanglang sutaon o sigurohon kung naa bagyo ka magasunod diha sa hustong agianan nga mopadangat kanimo sa langit. Kining naasoy mga signposts nagarepresentar sa upat ka mga mahinungdanong kamatuoran nga kinahanglang imong ilhon, meaning 4 essential truths nga imong yung tuuhan ug dawaton, di lamang kay kutob ra diha sa imong in your head, kundi diha gyud sa imong kasing-kasing kardiya. Matud pas Grigong pulong kana kon buot yung kang
Anay adlaw nga mo dangat ka dito sa langit o mahilangit ka. Karon, unsa man giingon tag mga signpost o ingon tag mga ilhanan o kaligunan. Now, paminawi giting bayo. Ang nag-una niini mo kini. Kinahanglan ang atong pagdawat o pag-ila nga naatay suliran sa sala. We have a sin problem. Okay? Kaya abigo nimo, kasagaran sa mga tao, murag mulikay, umuhunong sa pagpadayon sa paghisgot bahin niini. Sa gayon nga ilang makitaan ang imong ang maong ilhanan o sign, mudayon kini sila ingon og di na ko buot muhisgot pagdugang may tungulan na. Di ko buot tawgon o magkasasa ko. Insulto na kanako. Na mo hinungdan nga ana ay bagang duot sa katawhan sa dihang ilang makita kanang ilhanan o sign, mo ingon ni sila, muliso ko, I'm turning around, adto ko sa langit agianan mo agi. Apan, the fact is, ang tinuod yun, matud pa sa Diyos, kitang tanan mga makasasala. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Ug usab diya sa Roma 3:10 ngadto sa 12. Kini na kanayon og there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. For all have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Saan man na? Unya, ana ang climax ingnon ta diha sa bersikulo 23 sa akong gibasa nimo di pa lang dugay. Namutan ako nimo. Pila man kahay mga tao ang matarong righteous. Kana tuod nga pulong matarong righteous nagkahulugan kini og hustong pagbarog uban sa Dios. Right standing with God. Now, kinsa magyud katong tan-awon sa Dios ug ingnon niya maayo ginang lakiha o bayana. Zero. Wala. None. Sa kinat sila pa, nada. Paminaw po usab niini. Listen very carefully. Wala o wala gyoy matarong. Kana pinasikad sa hingpit nga sukod sa Dios. Kasabot ka? Naay uban nga nakasala, labaw pa ka sa uban. Apat kitang tanan makasasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, nakabsan sa plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Ug kana mupadangat ngadto sa ikaduhang signpost o ilhanan numero 2 nga kinahanglan tas pag-ila sa atong pagpadung ngadto sa langit ug kini mao ang Dios wala gayoy sala. God is sinless. Habakuk 1:13. Tinuod nga natay suliran sa sala. Apan ang Dios wa ni bisag gamayng sala. Ang pulong nga gigamit sa Biblia alang niana maong pulong balaan, holy. Dili mo mino sa unom kay gayon dias Biblia nga ang Dios nagkanayon og pagbalaan kamo kay ako balaan. No kanang pulong balaan sa literal nga pagkasulti nagkahulugan kini og lahi, different, nahimulag, separate, ug labaw sa or above. Tinuod ka na nga ang Diyos lahi kay kanato, different than we are. Kita mga makasasala. Ang Diyos walay sala. O ba na nimo makita? Sa ato na lang pagtugot sa pagpakasala dinhi sa atong
tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ingon man sa mga kinabuhi sa ubang tao. Kini nagpasabot ug klaro nga kita mga makasasala. Husto? Apan ang Dios dili sama kanato. Karon, mubalik ra gud ta dito sa bersikulo 1, bersikulo 13. Karon ang Dios nagkanayon bahin sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang inyong mga mata maputli ra pag-ayo nga mutugot og dautan. Ug dili kamo makasud-ong og kadautan uban sa pagtugot. Now ang Dios adunay giingon sa in English og zero tolerance level bahin sa sala. Meaning dili gayud siya makatugot bahin og sala. Ngano man? Tungod kay siya balaan man. Wa man siya sala. Apan ang Dios nagasangkap sa tukma gyud sa atong panginahanglan aron kita mahilangit. He has exactly what we need aron nga kita makasiguro nga mahilangit. Sa dihang namatay si Kristo dito sa krus, dinay duha ka mga maynungdanong panghitabo. Una sa tanan ng atong Ginoong Kristo, mo'y midawat sa silot nga angayng ipahamtang nga ni kanato tungod sa atong mga kasalanan. Kaya bigod nimo, ang Biblia nakanayon, ang Dios labihan sa iyang pagkabalaan nga sa ingon niya na dili gyud niya mahimo sa pagbutang sa kalimot ang dautan. Evil. He cannot overlook evil. Gani diya sa libro ni Nahum, Kapitulo 1, versikulo 3. Kini nakanayon ang Ginoo dili gayud makabiya niyadtong sad-an nga dili pagasilutan. Nagademand ang Dios o hugot niyang gisugo nga silutan gayud ang sala. Kadungog ka? Silutan gyud ang sala. Gikinahanglang anay mo bayad sa imong sala o sa akong sala. Ug niadtong higayon nga namatay sa Ginoong Kristo dito sa krus, sa maingon tang lisod ipasabot nga kahimtang. Iyang gidawat ang tanan tang silot nga gipahamtang sa Dios nga kita unta ang angayang mahiagom. Dili kay kanara. Di lamang kay si Jesus mo inahiagom sa tanang silot nga angay alang kanato, kundili iya pagyud ang gihatagan sa iyang kaayo, His goodness nga dili kita angay, that we don't deserve. Excuse me. Paminaw. Iya pagyud kitang gihatagan og kredito o dungog uban sa iyang pagkamatarong mahinungdan ng ikaduhang Korintos 5:21 nagasulti sa ingon niini. Ang Dios mihimo kaniya ni Ginoong Kristo kinsa way lambot sa sala nga sala alang sa atong dapit aron nga mamahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. No dinhi una kita kutob. Ini nga atong paghihisgot bahin ini kay padayon kini ugma. Magampo ta. Karon ako kang pangutan-on higala. Kung galing mamatay ka karon, hibaw ka bag may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon. Ngayon mo ka nang may bawan. So gipangutana tagay higala nining maong pangutana, sanglit mao kining labing mayong danong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka, luwas ka ba? No, di man question kung sako ka bago sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Are you saved? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o sa katalahoron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Now, higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. You have to admit. You have to acknowledge that you are a sinner.
Matod pa bitaw sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Higala ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios ug mo kanay hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Dili. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo o gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay dito sa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imo mga sala o sa paghatag kanimo kay gayuhan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyong paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Na ako na lang ning lakturon sa pag-ingon kanimo. Usara ang paagi nga ikaw may langit. The only means of salvation is faith in the Lord Jesus Christ. Acts 16:31 nagkanayon. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta, balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ining matamis nga higayon sa among pagpakiumitay kanimo sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik uma din aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa among mga subscribers nga nagasunod ning among ministry. Panalangin sila Ginoo nga unta nga sila magatubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Gining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Tama na ng record? Wala ko record. Ipapakain na siya naman. Ano nga, dahil klase sige. How the class? Sinabi. Okay.
Andiyan ako taon-taon. Oh, so yung uli. Andiyan? Kato lang yung uli. Ay, isa. Sige.